Lunes, ikakawhaagpito nga semana sulod sa tuig. Sa tradisyonal nga paghubad sa mga sambingay, si Hesukristo mao ang maayong Samarianhon. Ang samarang taw nga gibanhigan, mao ang katawhan nga nasamaran sa sala. Ang balay abutanan mao ang simbahan, nga alang kang Papa Francisco, mao ang tambalanang anaa sa kapatagan, nga natukod aron sa pag-alima sa nasamdang katawhan. Ang duha ka dinaryo nga gihatag sa Samarianhon ngadto sa tig-atiman sa balay abutanan, mao ang mga sakramento nga gitukod ni Kristo ug misugo pagayod siya sa simbahan sa paggamit niini alang sa pag-atiman sa mga kalag. Ang maayong Samarianhon misaad nga mobayad og dugang pa inigbalik niya. Sa iyang ikaduhang pagbalik, si Kristo muganti kanato tungod sa atong pagkamatinud-anon. Samtang nagpaabot kita sa ikaduhang pagbalik, tahas nato ang pag-atiman sa mga biktima nga anaa sa daplin sa katilingban. Ingon man ang kumon nga banay sa katawhan nga gipiyal nga ri kanato ni Kristo. Ang pagbuhat sa ingon. Sama sa gibuhat sa maayong Samarianhon si Kristo diha sa sambingay. Pamalandong. Kung ingon niini ang pagsabot sa sambingay sa maayong Samarianhon, ako bang gituman ang tahas nga gisangon o gipiyal kanako? Ako nagbuhat ba sa ingon ngadto sa mga nanginahanglan samtang nagpaabot ako sa ikaduhang pagbalik ni Kristo? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga igsuon, nahibulong ako nga sakalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod, walay laing ebanghelyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamo kaninyo ug naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tawo? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha pagihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugna og tawo. Wala ko kini madawat gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo niini kanako kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang mga buhat sa iyang mga kamot matinud-anon ug matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo, kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran ug kaangayan. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan.
Nagpadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan ug katahaan ang iyang ngalan. Nagalungtad ang iyang kadayganan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbiti kang Hesus. Nangutana siya, "Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon?" Si Hesus mitubag kaniya, "Unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon." Mitubag si Jesus, "Husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi." Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya. Ug mao nga nangutana siya kang Jesus, "Kinsa ba di ay ang akong isig katawo?" Si Jesus mitubag, "May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog, ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tawo, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tawo naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan yaglana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siyag 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. "Galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto." Ug si Jesus mitapos pag-ingon, "Karon, kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, "Busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.